Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Og karon, ani ang ginapostang sugilanon. Honghong ni Maruwa. May makapanalipod na kanatugikan kang Marua. Wa na si Marwa. Buhi pa siya, Marlang. Busa kinalang mapatay mo siya aron mataga nagkagawasan nga tumakaliwat nga magpakabuing normal sa panahon karon. Unsa? Miabot ng panahon nga mapatay mo siya. Mao kini ang nahisulat. Kinahanglang mabuhi si Marua sa ikaduhang higayon aron mapatay mo siya ug mahanaw sa dayon. Unsa? Mao kanang gitagna, Marlang. Og mao kanang nakita sa atong mga katigulangan. Mao nga sa diyang mituro ka. Gibutan ka na mo sa luwas nga mga kamot. Layo sa pagduda. Apan naa sa linya sa dugo ni Marua. Pawa ko makasabot. Gitaguan ka na mo sa mga kamot sa kadugo ni Marua. Ang imong papa maning. Pero nga nung kinahanglang mabuhi pa man siya, aron mapatay. Mao ka na ang pamaagi. Otobra sa ikaduhang higayon nga mahimong buyo ang patayng lawas ni Marua. Kung mapatay mo kini sa ikaduhang higayon, di na siya magkapalit pa. Bisan kung tuwa na niya ang medalyong pula. Nahibaw ka sa medalyong pula. Oo, ang medalyon nga mo'y tinubdan sa gahum ni Marua. Ngayang gikawagikan sa bagitang barangan sa unang panahon. Nahibaw ka sa sugilanon sa pagkabarangan ni Marwa. O Marla, tungod kay kanalang ang gibatayan sa atong mga kaliwat, Marla. O kinang makuha ang maong medalyon gikan kang Marua o magkuba kini. Pero way makabuak nga butang ini karong panahon na. Gawa sa samarasab niya nga diamante. Dawata kini. Kwintas. Ug puha ang bato nga nagbitay. O, mao kini ang kabahin sa bato sa diamanting pula nga tuwa kang Marua. Mao lamang kini ang makabuwag sa maong bato aron mabuwag-buwag kini. O ikaw lang ang makabuhat niya na Marla. Ikaw lang. Unsa? Naibaw kung abutag atra kayo ang tahas nga mong gisangon kanimo karon. Pero wa tay laing mahimo gawas sa pagbuhat sa sulat na. Oh, ako nang buhaton pa. Kung maulang ka na ang makahatag og kalinaw ka natong tanan. Ira, bisita. Oh, may gipaabot ang bisita. May adlaw. Oh, Elgin! Marla? Ni asab ka din ni? Elgin! Sige Marla. Paghimamat ka mo pag-usab mong si Eugene. Uy. Sir, kailan mo si Marla? Ikaw nang pasabot kaniya sa tanan, Marla. Una ko ihatag kaniya ang akong gisaad. Usa, imo siyang amahan? Oh, Elgin. Ako siyang amahan. Tinuod kit ka amahan. Oo, sagot ay. Mao day nga, gipabantayan kanya na ako. Unsa? Ako na ay kasuko, ha? Nga, ako ba, sinuhulan ko si mong amahan. Oh. Ha? Mabitaw nga, makiksuod yun ko nimo. Ug ikaw ang mo report niya sa tanang nahitabo nako, mao ba? Marla. Marla, pasaylo ako, ha? Pero, dili mahimong balibaran yung amahan. Mao nga, wa na lang ko magpangutan na niya kung anong importante ka niya. Oh, anong nag-uolman ka? Tungod kay nabalakas ko ni Papa Maning. Pero, mahay na lang nga, nahusay nag-anam ang mga pangitabo sa mong kinabuhi. Uy. Niya na ang katapusan kong hatagan kani.
Ay, salamat sir ha. May na lang ni nga ako magamit sa pagpadoktor ni Tia. Tuwa sa ospital ang imong tiya. Oo lagi Marla, oy. Naaptan na ako sa siyang bahay nga sa Maran ug hapit na mamatay. Mga gida ko siya sa ospital. Makalakaw ka na, Elgin. Pa, ayaw una. Dili siya mahimong magdugay din Marla. Oh, Niya na siya. kinsa? Si Marua. Nausa pa sila sa suwan. Nganong kalit man sila paninggit? Pagdali ka mo kinahanglan nga ato ning masusi. Uy! Ikulbaan na sa ko, oy! Unsa na sa kay nahitabo? Nasaan siya si Marua? Unsa? Musibat na lang ko. Paano ko'y gamitin eh? Hindi na ako makikitubang ng barangay. Eugene, makampisi mong pagdagan! Eugene! Eugene! Nawa man si Eugene. Ay, makasi paingon. Mugna na kini sa gahong ni Marua. Sige, tago ka mo sa basement. Pagdali! Pa, sunod na nila. Sige na. Ako na'y bahala ni Marwa. Pagdali ka mo! Marwa! Pakita na ako! Ako ang atubanga! Marwa! May kaway ka na igo sa unahan sa kilat. Ako din sa siwan. Sarahain ka naman. Nabangit ako kung mapatay si Marwa. Marwa, pakita na ako! Ayaw nang ihangin ang uban! Marwa! Marla! Oh. Oh. Uy. Ayag nang di kayo. Nakatugog maayo. Uy. Saan kayo netabo? Oh, Gabriel, may kinakapata ka na. Tabangin pagpagita ni Maris ug ni Marla. Unsa? Unang nawa si Marla. Dayon sunod si Maris. Ako tinuod nga anak. Ha? Marwa! Surrender na lang! Dili ka mahimong mag-ride karong panahon na! Kay niala kita sa bakong panahon! Dili mo mahimong ang kuno ng kalibutan sa dakong kasayon, Marwa! May gawin na sa panay ko sa kilat. Unsa man naa sa unahan. Babae ka nang gigait sa punuan sa kahoy. Huwag kini mag-ihok. Nagyungyong ang iyang buhok sa iyang naong. Kinsa ka? Nganong gigait ka ng punuan sa kahoy? Kinsa ka? Ay! Kalit ka. Gilibutan og kayo ang nahimutangan sa babaeng gigait. Kinsa ka? Pagmata! Kinsa ka? Sa tapangi ko, hungungi ko kung saan pagsumpo si Marwa. Kinalang mapaw ka ng kayo gamilibot ang babaeng gigaid. Di ko makalabag. Si Marwa, siya lang makahibo niya. Siya lang. Marwa, pakita na ako! Ayaw pagtago! Unsa man, nahadlo ka magkikatubak na ako, ha? Pakita na ako! Gabriel, Loy, unsa may sunod itong baton? wala ko mahibaw, Gabriel. Magbugbuwag na sa tayo sa pagpangita nila. Nagsigin man sila gawa. Huwag ka pahibaw yun kayo. Ganun kalit mas lang nawa. Huwag kang singkit ni Maris. Klaro kayo, may dautang nitabo niya. Klaro kayo. Si Marua. Oh, Siya lang makahimo ni. Unsa lo? Si Marua? Mau ka na! nasa na eh. Kaya, si Marua lang ang makahimo sa pagkuwag tao sa dakong kasayon. Niya sa si Marua din eh. Posible. Posible. Huwag na. Mga mata na tani. Katua ni Marla ang anting nga mauray makadut kang Marua. Ursa? Ang pukot. Kuhaon ko ang pukot ni anying lolo. Di ka mo. Loy, kinahanglan makita na ako si Marla. Ikaw na lang pangitausap sa imong anak. Saan sa nangita mo? Ay, bigyan kang ako mga anak. Miss, naon sa kamangyod. Aron dili magkabulihok. Miss. Nagamat ko na siya og ut. Milihok ng iyang Miss, dito ko.
Di ako sinapit sa imong wa. Miss! Oh, mitanaw na siya. Dili. Ikaw? Maris? Maris, ganun niya ka din eh. Ay, si Papa Maning, ha? Nausa man siya. Nga dili man siya mo tingog. May nahitabo na sa kahan niya. Murag blanco ang iyang mga mata. Maris, nakabati ka ba na ako? Ako kini si Marla. Unsay nahitabo ni Papa Maning, ha? O ganun niya ka din eh. Kasi nagdaanin mo din eh. Oh, diligid sa matingog. Nagtutok lang siya na kung kahilang ko ng iyang mga mata. Maris, tubag ako. May nautang nahitabo ni Papa Maning, ha? Hain ka naman sa... Oh, Nangita ka kang Marla? dili. Oh. Ayaw kahadog na ako, Gabriel. Dawata na lang, nga kutob na lang karong adlawa ang imong kinabuhi. Dili! Ganun ni anam sa nimbarangan. Dili ka makaikias na ako, Gabriel! Free, Mirosh! Crack! Oh, Marla! Sab ka! Marla, niya ka sa kakahuyan. Unsa maning dapita? Tubagaon ako sa kong pangutana. Kung anong niya ka din eh. Nganong kalit ka bang ito nga din eh, ha? Si Maruha, ang barangan nga Maruha. Kalit sa mitungad dito sa Villa. Samtang nangita po nimo. Unsa? Nangita ka na ako? Oh, kay kalit ka lang nawa. Gabriel, may uban ko sa tinuod kong amahan. Mao ka nang naabot ko din eh. Pero, ni anasab si Maruha. Mamatay na gitingali tayo ining higayon na, Marla. Kana ang dili ko katugutan, Gabriel. Si Maruha ang kinahanglang mo balik sa lugnanan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.